Duha ka oras pa ang gilayon gikan sa poblasyon sa Glan, Sarangani Province ang Barangay Kongan kung diin nahimutang ang Tamala Elementary School. Sa kapinduha ka oras nga biyahe, 8 ka sa pausab ang nag-atang nga labangon. Kini ang matag semanang ginaatubang sa siyam ka magtutudlo sa Tamala Elementary School aron lamang matuman ang ilang gipanumpaan isip magtutudlo. Si Teacher Rene Alizar, usa sa pinakadugay ng nagtudlo dinhi sa Tamala Elementary School. Sulod sa siyam ka tuig, gikalipay niyang pagtudlo sa mga estudyanteng halos miyembro sa IP. Tuig na usab nga teacher sa Tamala Elementary School si Teacher Wilmy Claire Mato, nga taga-poblasyon Glan. Second assignment na ni Teacher Wilmy ang Tamala Elementary School. Unang assignment matod pa niya ang Lanaw Kapanglaw nga halos mulungtad sa usa ka adlaw ang ginabaktas. At first jud ma'am kanang naabot siya sa akong isip ma'am nganong kani man akong gipili nganong nisugot man ko nga kanang pwede ra man unta nga didto ko, pero pag abot nako didto sa station ma'am nakaingon ko nga siguro gihatag po ni sa ako kay naapog koy kanang goal. Mao jud ni ang purpose nga gihatag sa kwa sa Ginoo kay para makatabang pud ko didto ma'am sa mga bata nga need pud ang akong serbisyo. Ang Tamala Elementary School usa lamang sa 13 katulunghaan ilawom sa North Glan 2 District. Sa 13 niini katulunghaan, 4 lamang matud pa ang anaa sa kapatagan ug ang kadaghanan anaa sa kabukiran. Mao nga gawas sa dedikasyon sa matag magtutudlo ang sakripisyo usab nila sa kalisod sa dalan nga angay latason. Actually ma'am, in terms of dedication, makita mo naman talaga yung mga teachers na kahit ba kung baga is mahirap talaga makarating doon. Pero yung mga teachers naman ay hindi naman nagdalawang isip na talagang umakyat doon para matulungan at maibagagi talaga yung mga kaalaman nila sa ating mga learners. Pag assign ako diri, gina-implement jud nako na dapat Sunday afternoon or evening nanami diri sa school para at least early in the morning Monday makakandak mi og FRC or flag raising ceremony, and then para at least ma-use pod ang bata. So ingon ana among routine weekly para at least ang bata mahatagan og tama jud nga edukasyon from sunrise to sundown. Apan kadaghanan sa mga magtutudlo sa Tamala Elementary School ang kontento na. Gumikan usab sa kalayo sa lugar ug sa mga higayong mutaas ang tubig baha sa mga sapa, sinimana kumulugsong sa poblasyon ang mga magtutudlo aron lamang makahigayong makauban ang ilang pamilya. Sa tulunghaan na usab sila nagbuhat og mga kwarto aron ilang matulugan. Ang Tamala Elementary School dunay 177 ka estudyanteng pulo sa IP. Gilangkuban kini gikan sa grade 1 hangtod grade 7 nga dunay 8 ka classrooms. Dili gayud masukod ang dedikasyon sa mga magtutudlo nga gawas sa pagmahal sa ilang propesyon, ang pagmahal usab nila sa mga estudyanteng ilang ginatudluan. Jen Solis, Brigada News.